So good day everyone. Today I am going to discuss the 8.10.1, which is how competencies are acquired. But before that, let me explain or define what is competencies. So competencies is a knowledge or skills, abilities, and behavior that an individual possess and demonstrate in order to perform tasks and achieve objectives effectively. So kaning competencies is mo na siya isa ka kakayahan sa isa ka tao in nature na niya nga kanang naa na tanan ang iyang skills, abilities, knowledge nga need niya i-possess, especially if naa siya sa isa ka organization or isa ka management para ma-effectively ma-achieve niya ang iyang goals sa isa ka organization or sa ilang organization. Having competencies involves deliberate effort to develop the ability to do something resulting from doing any of the following. So first is the selection of people with requisite knowledge and expertise. So kani siya ang usa ka organization dili sila basta-basta mo hire or mo recruit isa ka kanang worker or employee if dili ka ba wala walay knowledge sa ilahang field bitaw sa ilahang organization. So in hiring or recruiting an employee, need nga ang kana siya nga employee is naa na siya knowledge, naa na siya background knowledge or experience about sa field nga belong ang inyong organization. For example, if ang isa ka organization is about kanang grocery, mga ingana supermarket, so dapat hibaw siya sa background bitaw sa grocery, sa supermarket, or for is naa siya sa finance ang inyong field sa inyong organization or sa inyong company. So it needs pod nga naay background or naay expertise ang employee nga inyong i-hire about ingana nga field. Next is upgrading or expanding individual abilities. So kani siya is naa na sa inyong employee mismo. So kana kay empleyado na ninyo, so need nga ang kanang each employee ninyo is naa na ilang i-expand pa or i-enhance pa nila ilang mga abilities, mga skills nga naa sa ilaha. Dili lang sila mo maintainer nga nagstay sila diha sa ilang level of knowledge. Need pod nga mo seek sila og mga feedback sa ilang customers para mas ma-better ang ilahang service or kanang still continuous learning sa field nga ilang isudlan. Then embracing challenges, and this when you upgrade or expand individual abilities, it can enhance effectiveness, satisfaction, and success. So maka-enhance siya, mas modako ang possibility nga ma-success ang isa ka organization if still nga mo upgrade mo, expand pa sila sa ilahang mga abilities sa ilang mga employee. Next is molding work products of individuals into a cooperative effort to create organizational ability. So in this area is kanang naay collaboration, naay cooperation sa matag isa sa employee sa inyong organization. Kay dapat di ba dapat sa isa ka management is need ang unity para mas dali mahimo nilang ilahang work and para sad nga kanang mausa ang ilahang focus ba ilahang goal, which is ang goal raman jud nila is to have success, to achieve kanang more revenue sa isa ka organization. Next is the conscious effort to create intellectual capital. So creating intellectual capital involves deliberately focusing on generating, nurturing, and leveraging knowledge, skills, and innovations within an organization or individual. A conscious effort to create intellectual capital involves aligning organizational strategies, processes, and behaviors towards the acquisition, development, and utilization of knowledge assets to drive long-term value creation and sustainable growth. So kanin siya is kanang mag-focus ni siya sa pag-acquire bitaw og more knowledge ang isa ka employee para mas kompetensya, mas competitive inyong organization sa inyong rivals. So kay naan mo advantage nga ni kay sige man mo og add-on sa inyong mga knowledge, add-on inyong mga employees sa ilang mga knowledge kay naa mo tuman ng mga programs, mga seminars para maka-help nga mo-grow ang ilahang knowledge and para mo-grow ilahang expertise is so maka-result na siya nga mas mababaw mo sa inyong mga competitors. So kamo na leading. Next, let's move on to the 8.10.2, the types of core competencies. First, let us define what is core competencies. Unsa man diining core competencies? Kung ang competencies is mo ni siya ang knowledge, mga skills nga dapat naa sa isa ka individual para kanang iyang i-demonstrate, para ma-demonstrate niya, iyang dapat ma-possess niya para ma-achieve niya or ma-perform niya ang task and ma-achieve nila ilang objectives. So kaning core competencies is a kind of competency in which it refers to the unique strengths, capabilities, and strategic advantage that distinguish an organization from its competitors and enable it
it to deliver value to customer consistently. So kanilang core competency is within an organization. So naa na siya mismo, exist na siya mismo so sa isa ka organization. So examples of types of core competencies involves first is the expertise in building networks and systems to enable e-commerce. So these competencies encompasses a range of technical and strategic capabilities aimed at creating scalable and secure platforms to facilitate online transactions, streamline operations, and enhance customer experiences. Expertise in building networks and systems to enable e-commerce is essential for organizations to capitalize on the opportunities presented by the digital economy, drive revenue growth, and maintain a competitive edge in the marketplace. So kani siya is like naa na siya sa isa ka organization nga di ba karon is more on online, mas daghan o revenue nga masud through online, especially like mga Shopee, Lazada, much more kay accessible man gud siya, dali ra siya makuan kay through cellphone ra, i-click ra nimo, then after pila ka days maabot na nimo ang imong ganahan nga imong gi-order nga parcel. So dili na siya hassle nga moadto pa ka sa isa ka kanang physical store sa isa ka company para lang mamili dito din. And then nga wala di ay kay napalit kay wala dito ang imong ganahan. So kanang sa isa ka organization ilan na ning initiatives nga magbuhat sila og online platform para pwede nga dito na lang una mo tan-aw ilahang mga customers sa ilahang mga available products para dali ra para sa mga customers and smooth ra ang flow. Next is the speeding next generation products to market. So this requires a combination of strategic planning, efficient processes, and agile execution. Kay kani man gud siyang speeding next generation product to markets is kanang need siya nga og market research and analysis, especially if naay ang inyong organization is mo pagawa sila og bagong product. So need jud nga mag-research sila sa ilahang mga target customers if kana siya nga ilahang ipagawas nga bagong product is mapatok ba sa inyong mga customers or appeal ba siya sa mga needs sa mga customers or kanang wants ra siya nga ang uban dili kaayo tagdon kaya ang need ba jud sa mga customers is ang ilahang mga needs mauna nila og palit. And letter C is better after sale service capability. So kani siya is importante jud kay siya sa isa ka organization kay anhi man gud nga part is kanang sa within an organization mas makakuan mo advantage bitaw if ang inyong naamoy mga kanang after sale service kay kanang siya is way man sa mga customers, like sa mga customers is inyo silang bisan ug man sila purchase sa inyong product or man sila kuan sa inyong mga services is inyo gahapon silang i-greet gahapon politely like kanang thank you ma'am, thank you for purchasing, and kanang you may come again ana nya. Once pud nga inyong product is kanang high quality bitaw nga sakto siya sa ilahang gibayran plus naa pa jud moy kanang after sales nga kanang capability nga maka-enhance sa customer satisfaction, loyalty, and retention. So kay na may loyalty and retention, kung ganahan sila sa service or sa product inyong gi-offer is magbalik-balik sila sa inyo, in which usahay is kanay siya may reason nga naay positive feedback and napoy positive word of mouth. In which ang positive word of mouth is dako na kay siyang tabang para sa usa ka organization. Kay kanang like nagikan naman gud siya mismo sa inyong mga customers. So ang katong mga customers nga nindot ang feedback about sa inyong product, manabi man na sa uban nga kani siya nga company kay nice kay ilahang service plus nindot pa jud kay ilahang product kay masatisfied jud ka, dili na mo mismo kuan og marketing nga mang sales talk mo kay kato mismo nga customer is dako na kay siyang impact, dako na kay siyang tabang sa inyong organization. So letter D is skills in manufacturing a high quality product. So kani siya is kanang ang isa ka organization within an organization is need man jud no nga naay development or naay kanang mga seminars programs para ma-enhance ang kanang job sa mga empleyado nimo, and para sad dili lang kana para sad mas magtaas ang quality sa ilang product nga himuon. So kay dako man ang product nga ilang himuon, so makakatch dakong attention sa mga customers kay ang mga customers man gud mas ganahan sila og kanang bisan og dili kay siya barato nga kanang price pero worth it man sad ang iyang product quality. Next is innovativeness in developing popular product features. Innovativeness. So, innovativeness na siya changes nga maka-better sa ilang product. So, kaya na may changes nga makanindot sa product features na ay mga add-ons nga kanang makaangayan nga accessible siya sa mga customers nga kanang mas makasayon bitaw sila is kanang naa na may advantages ang inyong naamoy nga ng innovativeness in developing popular product features. Letter F is the speed or agility in responding to new market trends. So kani siya as the time evolves, the generation evolves, generation to generation,
So naa na siya changes, and if na changes need sa isa ka organization nga mo adapt, especially sa ilahang technology para mas mapadali kung unsa ang mga latest nga technology nga like gamit do siya sa inyong organization, i-grab na dyan na siya para kanang maka-help dako man gana siya tabang sa inyong organization. And kanang ang inyo po mga employee is dapat flexible sila sa mga changes, especially if naamoy mga bag-ong ipang gawas na mga products. So flexible sila nga makat-on ingato nga unsa ti way process ingato siya nga product. So sa isa ka organization is kanang advantage jud nila sa ilang mga rivals if ang ilang mga employee, ang ilang mga technology nga ipanggamit is kanang flexible, kanang gamit siya para sa pagbag-o bitaw sa generation. Next, letter G is system to fill customer orders accurately and swiftly. So mo na siya pinaka-grabe nga impact sa mga customers kay kanang kung sakto og dali bitaw ang oras sa inyong paghatag silang orders or pag-offer nimo sa ilang service ay sa inyong service, dali inyong pag-offer nila, dali inyong pag-respond sa ilang mga needs is mas dali makakatch og attention sa mga customers. Kaya mga customers, naiuban nga customers nga dili sila kuan bitaw og time, like dili sila makahuwat og taas nga time, especially if like maabot nag 1 hour. Sa ilahang pinakaganahan is like 2 to 3 minutes nga process sa ilahang mga kinahanglanon orders, maabot na dayon nila. And dapat dili lang kay paspas ang inyong respond. Also dapat nga inyong respond is sakto jud siya sa ilahang gipangayo. Last is the expertise in integrating multiple technologies to create families of new products. So, as what I've said nga, while innovating or while nagkabago ang generation is dapat mo adapt sa new existing kanang technologies kay kani po mga technologies is dako pud kay siya tabang sa kaning mga workers and mga employee. Kay di ba kanang if magpabilin ra inyong mga machinery sa year 1990s dana nata sa ron sa 2024 natin inyong mga machineries is kanang pang sinauna na kaayo so daghan ng defects. So kung na defects is hinay siya makadaog process sa mga product and naasay possibility nga maundang og mga 3 hours kay himuon i-repair pa inyong machinery. So lisod na kayo siya mag-apa sa especially daghan ng customers. So makakuan siya nga ang mga customers maabot na sa time nga magpaabot na sila 1 hour nya di man ganahan ang mga customers nga taas sila og interval sa ilang pag-wait. So mukuan na nga ato na sila sa pikas. So if ang isa ka organization is they need to be competitive enough, dapat nga ila jong i-maintain nga kanang sakto and advanced pud ilang mga technologies. So now let's move forward to the 8.11, the BCG matrix. The BCG stands for the Boston Consulting Group, in which it developed the so-called BCG matrix. Ang BCG matrix is a 4-quadrant diagram showing the categorization of product or services handled by the firm. It is a basic tool for knowing which of the product or service offered by the firm is worth pushing now or later, and which among them to spend much of the resources of the firm. So kani siyang BCG matrix is i-categorize niya sa isa ka organization, i-categorize niya ang mga product nga ilang gi-offer, mga services nga ilang gi-offer, in which asa ingato nga mga product or services nga gi-offer nila ang dako sila revenue, asa tong mga lesson ra nga nila i-improve. So ara makita 4 quadrant diagram. Later na ko ipakita ninyo nga example nga niya. But first, let's tackle about the BCG matrix. Classifies the company's products or services into 4 categories. These are the following. First is the question mark, which ang question mark is sometimes called problem children or wildcats. Nga naman, because from the word question mark, so wala pa siya hibaw kani siyang klase sa product or services nga i-offer is wala pa siya hibawan. Mo ni siya ang mga bag-o bitaw nga i-offer sa inyong nga organization. So question mark pa siya. Mo pa hibaw kung mo patok ba siya sa kanang inyong mga target market or kanang dili ra kaayo siya mapansin kay basin dili ra siya kaayo kanang needed sa inyong mga customers. B is the stars. The products or services in this category are marketed leaders typically at the peak of their product life cycle. So stars, kita siya nga stars is because mura siya og kanang bitang mga artista nga sikat na kaayo sa na sila sa ilang peak of kanang success. So sikat na kaayo sila. So diba ang stars sa babaw natong gitan-aw kay it's twinkling and nice kay iyang kanang effect sa ato like ganahan ta magtan-aw nila. So mo ni ang stars is the category of the product or services nga gi-offer sa inyong company nga grabe bitaw ang grabe nga mga customers ang ipalit, grabe nga mga daghan ang customers nga kanang want ingato siya nga product or service nga inyong gi-offer. Like
kinadaghanan or dako ni siya og revenue nga makuha inyong organization ingani inyong company. Letter C is the cash cows. Include product or services that typically bring in more money than is needed to maintain their market share. So kani siya is wala pa siya sa peak, dili pa siya matawag nga stars nga mga product or services, but kanang still naa siya revenue, na siya money nga gipasud sa inyong organization nga kanang mas more than ang inyong ma-gain ba kaysa sa inyong magawas nga mga expenses. So kani siya is good gahapon siya kay kanang bisan og wala siya sa peak pa, dili pa siya star nga product or service, is still maka-gain gahapon inyong company and dili jud mo malugi. Lastly is the dogs. This category of product has low market share and does not have the potential to bring in cash. So kani siya nga klase sa kanang market or product or services is like dili siya kaayo attractive sa inyong mga customers, and dili sad kaayo siya maghatag og dili kayo siya dili jud siya magsud og kwarta sa inyong organization. Like kamo lang ang pagawas sa inyong sa kaning klase sa product or service nga i-offer ninyo, kamo sige ra magawas og expenses, but ang inyong mag-gain is dili siya makatugma, dili siya mo balance, mas ubos pa inyong mag-gain kaysa sa inyong ma-expense mapagawas ingani nga klase sa mga product or services. So kanang let me show you the figure that is the example of BCG matrix of the Bank of the Philippine Islands. So, diba, sa makita ninyo sa figure is, ang example sa star is the deposit kaysa kanang bank. So, deposit internet-based services. So, kanang sa kani siya is kanang service niya nga gi-offer sa katong bank nga mas ay dako ang ilahang makuha nga revenue jud kaysa deposit. Kung mag-deposit baya ang mga kanang mga customers nila is naapod sila percentage nga madawat ay makuha ingana, even though naa sa percentage nga mosaka ang gi-deposit sa isa ka customer is naapod jud sila dako nga makuha nila nga percent pod. And sa internet based services nila is kanang diba more online naman jud taron, so ang mga customers is kanang makatanaw na sila sa ilahang mga kuan dito, maka-access na sila through internet sa how nila pag kanang deposit, how nila pagkuha sa ilahang money. So dako siya og kanang nala siya sa pinaka-peak nila. Next is the question mark. Sa inyo makita na dira express deposit, mobile banking. So express deposit is dili siya jud common bitaw nga kuan kay kasagaran karon naman na nahibaw ng kuan express deposit. So makapangutan na ang mga customers unsa man ang express deposit, unsa man ang mobile banking. So need pa nga ang organization, ang urban organization is sila pang i-demonstrate kung unsa na siya nga service nilang gi-offer para makahibaw ang ilang mga customers. Next is the cash cows. Makita dira ang lending. So, di ba ang cash cows is kanang makasud siya og dako nga money sa isa ka organization. So, ang lending, magpautang isa ka bangko, then naabay na interest. So, dako ang interest nga makuha sa kanang sa isa ka bangko, especially if dugay kabayad ang katong mangutang. And lastly is the dogs, the insurance. So, what if ang insurance nga is life insurance, then kanang something na accident kita hay na part sa inyong insurance ng accident. So, kamo nga organization is mo pagawas jud mo og money kay naa man na sa inyong mga kontrata nga naay insurance if na something bad luck nga mahitabo. So, mo to siya, I hope na nakasabot. So, sa unsay gamit sa katong BCG matrix. So, my quote is, by stretching yourself beyond your perceived level of confidence, you accelerate your development of competence. It is by Michael J. Gelb. And that's all. Thank you.